Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, nasugda na ang pagpamakuna sa A3 category priority sa Dumaguete City. Ubos sa A3 category priority, mao ang adunay mga comorbidities, nga adunay mga high blood, diabetic ug ubang pangmatang sa balatian. Gawas nga mga comorbidities sa mga senior citizens usab ang uban kanila. Usa kanila mao si Virginia Aragones nga giagak pa sa iyang anak nga si Naomi Cosel nga una nang nabakunahan. Malipayon si Lola Aragones nga nakadawat og first dose sa bakuna. Laing nagpabakuna mong 83 anyos kasi Pablo Torres human mapasabot sa iyang mga anak so unsa ka importante ang bakuna. Laing pagpabakuna sa COVID-19 survivor nga si Jean Pataho kinsa mihulagway nga grabing kabalaka nga iyang gibati samtang naa sa Stambalanan. Miabot og 150,000 ka pesos ang nabayran sa hospital nga giabaga hinuon sa lokal nga kagamhanan. Samtang natala sa Interagency Task Force Dumaguete City ang 528 ka mga active cases, 48 nini mga bag-ong kaso nga moabot usab og 2,134 ang total cases sa COVID-19, 1,545 na ang nangaayo.